maayong pamatasan. Mga maayong pamatasan. Mao kini ang usa ka ilhanan sa pagtahod. Sige, sa dili pa kita mongadto sa atong video, ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel. Kay maupay pagmata, so buot ipasabot buntag kana siya. So unsa kahay maayo nimong isulti pagmata nimo sa buntag sa imong mama, papa, sa imong ate ug kuya? Unsa kahay nindot na isulti? Maayong buntag. Maayong sunod nato na hulagway kay udto. Udto na. Unya, nakit-an nimo imong lula ug lulo. Syempre moduol ka. Unsa kaha ang nindot nimo nga isulti? Maayo nimo nga isulti. Muana ka nga maayong udto lula ug lulo. Sunod nato na hulagway kay hapon. Hapon na siya. Unya, nakit-an na pod nimo imong lula ug lulo. Syempre, moduol ka. Unsa na pod kaha ang imong nindot nga isulti? Maayong isulti kung hapon. Musulti ka og maayong hapon. Maayong hapon lulo ug lula. Karon kay gabi ina. Unya, ning gawas ka sa inyong balay. Sakto nakit-an nimo imong lula ug lulo. Nya, ning duol ka. Unsa kaha ang maayo nimong isulti? Unsa may maayong isulti? Musulti ka og maayong gabi. Maayong gabi lula ug lulo. Natulog ang bata. Unsa kahay angayan nimong buhaton sa dili ka pa matulog? Sige daw. Mag-ampo. Mag-ampo sa dili pa matulog ug pagmata nimo mag-ampo. Nakitay dinhi duha ka buok bata. Ang usa ka bata nagdala siya og regalo kay iyang ihatag ngadto sa bata nga babayi. Unsa kaha ang maayong isulti sa babayi? Nagkitagaan man siya og regalo. Unsa kay iyang isulti? Syempre, mosulti siya og salamat. Pirmi magpasalamat kung kita makadawat og regalo. Palitan ta og bag-o nga sinina sa atong mama ug papa, or pahurmon ta og Crayola sa atong classmate, or pahurmon ta og chinilas sa atong kuya. Kana mga simple ra na butang pero kinahanglan nato gihapon magpasalamat. Or kung ikaw usab ni ang lalaki na naghatag og regalo, unya gisultihan ka sa babayi og salamat, ang imong isulti usab walay sapayan. Walay sapayan. Sige, unsa ra gud toy isulti sa babayi nga gitagaan sa regalo? Salamat. Magpasalamat. Unya, kung ikaw ang naghatag, ikaw ang nagpahuram, unya giingnaan ka og salamat, ang imong usab tubag walay sapayan. Walay sapayan. Ang salamat kung sa English, thank you. Thank you. Unya ang tubag, you're welcome. You're welcome. Natamakan niya ang tiil. Wala niya gituyo. Natamakan ra jud. Unsa kaha ang angayan niyang isulti? Muana siya nga, pasaylo ako. Pasaylo ako. Wala na ako gituyo. Miingon og pasaylo ako. Ikaw nagbitbit ka og daghan kaayo nga libro. Bugat kaayo ang libro. Unya, mangayo ka og tabang sa imuhang kuya or sa imong ate. Muana ka og tabangi ko palihog. Naay palihog. Or unsa kahay kibuhat sa bata nga babayi? Bliss. Ning amin siya. Kita muaminta sa atong mama ug atong papa, sa atong ninang ug ninong, sa atong lulo ug lula,
sa atong tiya o angkol or ni bisan kinsa na mas tigulang sa ato. Ha? Mo amin, pirmi mo amin, mo bliss. O kana, unsa kaha ang gibuhat sa bata na babayi? Ning gakos siya sa iyahang mama. Unya, magpasalamat di ay kita sa atong mama ug papa kay dili man kita mabuhi kung wala atong mama ug papa kay sila man ang nag-alaga sa ato gikan pagka baby. Sila ang nag-alaga, sila ang nagpakaon, di ba no? So dapat magpasalamat. Unya, atong ipakita nga mahal nato ang atong mama. No, na pareha sa bata din ha ay ning gakos siya. Unya, badaw ning sulti siguro siya og I love you mama. Inana dapat mag I love you sa atong mama. Dili lang pud kay si mama, syempre apil pud si papa. Pareha sa bata, ning gakos pud siya sa iyahang papa. Unya, dapat pud na magpasalamat kita sa ato ang papa kay sila rabiya ang maningguro og trabaho aron hatay makaon. Unya, ato usab ipakita nga mahal nato ang ato ang papa sama sa gibuhat sa bata. No, unya, musulti pud kita og I love you papa. No. Kay makit-an nga nadamag or na-slide, dili dapat kataw-an ha. Ang angay nimong buhaton kay imong tabangan, mutabang. No, pareha di anang naa sa picture, iyang gitabangan. Unsa ang imong isulti? Sige daw kuno. Unsa ang imong isulti kun gihatagan ka og regalo? Gihatagan ka og regalo. A. Pasaylo ako. B. Salamat. Sige daw, unsa ka imong isulti kung gitagaan kag regalo? Pasaylo ako or salamat? Gi A or B? B. Salamat. Magpasalamat ka kung tagaan ka og regalo. Sakto ba ang imong tubag? Letter B? Ang imong isulti kun nagkita mo sa imong maestra usa ka gabii. Nagkita mo sa imong maestra usa ka gabii. Letter A. Maayong buntag, moana kag maayong buntag ma'am? Or letter B, maayong gabii. Maayong gabii ma'am. Sige, nagkita mo sa imong maestra usa ka gabii. Unsa kay angayan nimong isulti? A or B? B, moana ka og maayong gabii. Sige, kinsa man diha ang ning answer og letter B? Ang imong isulti kun gusto nimong ipadala ang imong gamit sa imong igsuon. Gusto nimong ipadala ang imong gamit sa imong igsuon. Letter A. Palihog. Letter B. Maayong buntag. Gusto nimong ipadala ang imong gamit sa imong igsuon. Letter A. Palihog. Letter B. Maayong buntag. Unsa kaha ang imong angayan nga isulti? Letter A. Musulti ka og palihog. Permin ha ay palihog kung manugo. No. Letter A. Kinsa man diha ang nag-answer og letter A? Mga rason nganong mas nindot ang bata nga adunay maayong pamatasan? Nganong kinahanglan man nga ang bata adunay maayong pamatasan? Sige, mao kini ang rason. Ang batang may maayong pamatasan walay kaaway. Wala kay kaaway. Kay buotan ka man. Aduna ka may maayong pamatasan. Sunod,
malipay si nanay ug si tatay. Siyempre, malipay jud na kaayo imong mama, imuhang papa, imong lulo, imuhang lula kung ikaw adunay maayong pamatasan. Unya, daghan og higala, daghan pa jud kag amiga ug amigo kay aduna ka may maayong pamatasan. Ang bata nga adunay maayong pamatasan kahimut-an sa tanan. Nanghinaot ko nga aduna kamoy nakatunan. Daghang salamat.